Come on, yan sabi niyo alagad sa Kanginan Telefon Morales. Asap kita, always say a prayer mga kisunan. Ang atong yung papanalangin, mo'y unas na sa atong panahino, sa atong labaw makagagawang Lord. Thank you kay Lord sa magyata ka namang grasya matag-adlaw. Ay kalimot, ang pag-ampo gil ka nato na. Natos labaw makagagawang. Salamat kayo sa mga grasya nga magyatag ka namo. Thank you kay Lord. Okay? Pero ang suwat po karoon na itong hatagan o pagtagad no. Pinadakin nis usa ka lalaki na nagpatago lang sa nga dagol. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Dagol. Kaya akong problema, bahin na sa kong asawa nga, labihang nagtahal lagi tawon, ambot lang. Nga, bisag kung saon ako, di ko kabiya ni kayo. Ambot, nga nung di ko kabiya. Pero aron nyo masabta ng akong sugilano, no? E hindi ako nakapagsugod, ha? Panahon gani sa Pasko. Happy na Pasko! Kay birthday sa tong Ginoo. Pusog mo gasto ang mga tao. Muhatag mo dawat og regalo. Ang bulan sa Disyembre, bisan og dato, bisan og pobre, bisag squatter, kay Pasko man lagi, may mga parulog Christmas tree. Mga lipay ang daghan nga bata, kay bago silag mga sinina, daghan ang ilang mga dulaan. Regalos sa maninong ug ninang mga balay, mga tindahan sa mananaygon, balik-balikan. Mga sinsilyo, pirming giandam, tagidyuton aron di mahutdan. Noche Buena, pagka-alegri, simba sa tungang gabi. Ang mga dato mag-Christmas party, ang pobre puto lag si kwate. Pandesal sa alritsi, itos lublag kape. Happy na yung Pasko. Murag, aligri na sa Pasko ani umabot. Malipay na sa mga kabataan in town. Uy, isa ka naman yung gawas. Murag ganin na rin daw. Wakay ko kabantay na. Wa na. Ang Lion Tiger ning kontra na kong miabot. Ako asawa. Siya okay ron. Paminaw na to, Tagol! Oy, panuhak! Asa na ka? Kana? Wak lagi na yun. Siya okay. Pantuon ko niya. Asa ka? Marika dire! Maruk ang tawagog kong panuhak ni. Si? Muihap na ron. Tagol! Sa baon no! Duos na yun na ron. Hindi ko. Dila na ito pa abtog 3 kay tingaling. Ay! Iwa na. Nagigayahak na. Nanaday! Abot yung 3 sa purbida. Wana, piti ron tani ron. Dahi! Dili ka ha? Lalo pa sa gito magyukuni mo ha? Palagutan magyukuni mo! Agoy daan pag yung ko ang kaldero. Ang kaldero ka ron. Kuhaan mga kinumplan ako. Iparok ti ka niya ron. Asa pa yung butang mo? Nasloyo! Ay driver, ablehin ang baggage compartment mo ba? Sigal sa ng mata mo to. Sluko ka ron. Habay! Apa kang kaldero, day? Sana ako abli, ma'am, nga. Ginihara mo lang abli, ma'am. Hanggaw ka man, wag ka magsulte. Kaya. Hanggaw ka da. Ako palaguta ha? Ako palaguta. Gusto ko kag mata, ma'am. Oh, gituslog ka na. Yung sari nini mo. Gilabti ka naman ay, yabag ka. Bus. Lapikan si mong sawa akong mata, bus, oh. Sikiya ko na siya, Unsa may kaso ka na tuslok mata, dong? Dami, sopraverte. Bungo sa ito. Inari ka bagsika kong asawa, unlimited kaya ba? Kung maunay masuko, takal, pasakit sa atong sikataw, why limit? Pero mapinanggaon kayo ni siya, Unya! Dali nanay, mga na ta. Oh, asa man imong bana? Tapos amang kwarto nay, ako patupukawin. Sige na lang, una na lang kaon niya nay. Granada! Aw na na ay. Nanada yung bana nimo. Nagmata na. Sakanta pa. Saba-saba lang gining kanahan. Ay, saba. Day, mga una ta. Mga dugay man ka. Gusto mo sa kwarto di ay? Nag-ismo ko istibas pa dito? Ismong ko istip. Ay, yun yan na nang away ninyo, te. Pangaon na mo dire. Wow, nabilibagin ako ni mga ilbiya, gini mo luto ka. Ako ilabi kay ka. Lutos imong mata, mga hilaw pa man na diha. Darang naluto dagol. Dali na mo mangaon na ta. Kaon na diha dagol.
Pasigyaw-yaw diha, mura kag importante da. Oh, mura man yun siya Soldier Barka noon. Sa? Ay, wayo ay. May ko mga ano ta. Dali. Uy! Wow! Agay! Ang kita sa nan mahapang na siya. Yung samdi, imong giluto, ipakaw ni o dili. Panghunaw sa dito si Kara ko ng bag-ang imong panghunaw dito. Magali mong hundang apostolis. Ah! Agay! Abot pa ba kami? Oh, come on! Ano ni Perganot? Lagyan eh? Ay, ako lang ibigay pre kay why lagi may bugas bahay. Uy, why sudan? Uy. Has kapait. Tinod na pre, tinod na pre. Luoy, tol, tenis parikanot pre. Uy, dugay naman siyang kuan, membro sa pasmo-pasmo. Lagi ko din. Sasabi, diskartihan pa ba hinuon? Tali mo. Pero betul na? Maayo dang diskarte sa una. Una yun, noon tali mo hinuon nga, kauban tag pangilad, membro tang naong sa una. Nagbaho kong dili na parabugas. Para bugas tao ni pre. Uy. Bita pre dagol para bukas taon na pre. Uy. Paduklong hinuon mo, bida. Atiki ko ninyo! Putol, ito pa ng imigo aning kalakihan nyo da. Sulti nyo, parabugas yun, dili. Para bugas tao ni pre. Uy. Para bukas lagi na pre. Oh. Para bugas tao ni namo dito. Ikaw, tipalit bugas sa inyo. Nga ang imo, mga asawa taon. Unya gawas pa, gitagaan to smari tawag bugas na ako gahapon. Katong imong asawa ba, ako tong gitagaan niya. Nga nung maingon man ka pre nga, para bugas. Ay kung ingnang nahurot ninyo gihatag na akong bugas. Gahapon pa kalito, nahurot na pre! Oh, dito na laway mo. Puros mo nagsigag bata ninyo, baya. Aday, presasoy ay. Kapundiro ng mata niyo, pre. Pre. Para bugas na yung tao lang mo pre. Para bugas bas naong. Bita pre. Hello, mo ya. Pandukulong tayo noon mo. Naibaw na kung unsaon yung halin taon na ni, ha? Inyo pang iinom, ha? Naunsa biya mo, oy. Mag-birkol mo, mag-birkol! Unsa ang tao. Bida. Birkol mo, birkol! Dagol! Awa na. Tigong na tayo. Sige na pre. Tigong na siya rin, pre. Pre, sige na ba? Balik ka lang na mo. Usap na 500 taon, pre. O, niyaw. Tanawan lawas mo. Ay, usan na ko tayo pirmaan ni, pre. O, di, dito, so. Dihanin mo yung reloy. Salamat pre. Salamat pre. Basing inyo na ipalit, ha? Ipalitan niyo hata-hata. Paitirwain mo ipalit, ha? Kay pangkondisyon. Palit ng bugas, aron makaon yung mga anak, ha? Ipalit, ha? Salamat kayo pre. Salamat kayo. Ay, bitaw. Kilakon sa day pre. Ano siya may bugas? Wala sa kay bugas sa inyo. Nam- Kasi sir, kailakon mo kang naong. Pre, pero sudan mo yung wa pre. Kakarot, way bugas. Ikaw, way sudan. Ayaw biyan ng pakungon, oy. O, na 300, oh! Ina ko na ni pre. Ako 200. Si pare Sasoy 300. Asa gustisya ni pre. Angin, pangustisyan ka. Kayo, tuas bata nyo. Tuhaan na ninyo! Oo, gamay nun ako pre. 150 lang kanot, 150 man kay na naman na isay 200. Unsa, usabot. Gamay na ning ako pre, 150 lang kang kanot. 50 naman Dili, ang mo ha, 150 ka kano, 350 ka dyan ay 200 daan. Mao lagi. Sa di mo anong istorya di mo, oy. Mao, bitaw na. Libog man ta. Bida, oy. Di dara pre, dara pre. Ah, 300 man ako, 300. O, 300 lang, ye. Ayaw mo kanot. Pila na. Lain ni mo pre. Hatag bawi ni mo pre. Ambi na, be. Hatag bawi yung taon. Pila, ngutaan na ako. Hatag bawi din na, be. Ambis ha. Oh, dari pre. God, okay na, ha? Wamang ko yung sinsiyo. Okay mo na kanot, 200. Imo sa soy, 200. Wamang ka mo yung mga sinsiyo diya. Unya kana daing 100 pre. Baguhat kay. Hatag mo yung prekanot. Oh. Nanamit ang 200. Karon, kini yung sa katos, 350 mo. Wa mo kay sisiyo. Ay ka na kay Wa sa ko sa iyo. Ako sa pre, wa mo sa ko sisiyo pre. Kuan pa sisiyo ito ninyo pre. Ha? Sisuan, inahak ba yan mo, no? Mura ng taon kag di. Bida, no? Gilermo, no? Kanang suguon tani mo sisiyo, pero bida, no? Suhulan mo ka pre. Sugulan, balikan. Tahon. Sa Bito, Ako lang ka mo, no? Pre, joke pre, bito pre. Ambil na ng pre, baby. Kami na lang sa iyo na pre. Oh, dalaw. Ako pa may suguon ninyo. Pre, ako lang pre be. Tikasan na bagay nas pre kanot pre. Sigba ka ba din dai? Tikasan ka, no? Ay, totoo na pre. Dapat kay dai. Bida ikaw ba? Taka mo lang ka. Ay, dahil sa. Bida. Kadi itong, be. Ambin na tanan, be. Ambin na tanan. Kadi tanan, ang bida. Di ara ko pre. Ako sa pre. Tara, very good. Maglalis mo adto mo pa ngayong lisa ka sa asawa ka. Ay, niya paingon din. Tara. Dahil, lita. Saan sa mga ni?
Nakon sa mga niyo. Mayang adlaw mare. Kuyawan kalitan ko na. Unsa nakaayos adlaw? Pre, may adlaw. Unsa nakaayos adlaw? Dili maayo akong adlaw ron. Gusto ko mangulata. Pakulata mo? Ari sa kanyo, pre. Ari sa ko. Napapa ko. Di, taon pare, oy. Analo mo ba kung ang barin niyo, pre? Huwag kwarta na rin. Pre, badiyo. Unsay tuyo ninyo? Manghuwa mo tabig. Pre, Manghuwa mo tabig para bugas, pare. Huwag may bugas. Sundang naa. Gusto mo? Kadiot kuhaon ako. Ay mo palibat ha. Giahak na ni Soy. Hol, Giahak na ang ni. pero lang sundang niya. Nakoy panibason din eh. Soy, so sa ni Soy. Noon sa taong ka na eh. Ano day ko? Unsa day ko? Ako ra tao to mga kumpare yung kumpare sa to niyo kay apel tong kugos anak ni Mariel ba taon. Dako gas ba ay? Kaon naman og inom ang giapas ato. Biha sa dibo de. Sa may problema nimo nga naman ka? Ay singagi de lebe da winubra naman ka eh. Musukol na ka na dugol, ha? Ningo di ko sukol ko nimo. Unsa yung singaw mo sa kanya? Sa may problema nimo? Ang bringa ko sa kadi sunod sa ko. Nya, sa ma'am sukol ko ka na ako? Di ko gusto gubot dai pero imo ko pugso na. Sa ko masibog. Adi ay, gusto gid ka magdako ta. Ay kabala ka. Di na nakinahanglan. Karon dayon. Mubiya ko di. Di na ko pa uli! Ayaw! Sos, bantay buuli ka ha. Buuli ka ka. Patapataong ko ng lawas nimo sa atong sundang na to. Ya! Muon ko ni mong niling. Karaan na Lita. Sige, mo ako ginali. Bahala ka diya. Ari ako! Mao na diha. Gusto nimo andero nimong imambana. Nya karon nga napuno na og gibiyaan ka magilakila ka. Wa mo ko buhila kay gibiyaan. Unsa di ay nang imong gilakan? Dila ko sa lagot kay ni sukol naman siya na ko. Nya wa ko makabawas. Sa pagkabungot sa ito'y pwe. Oy, kanot. May kinikita ta. Mare, Ayaw kahadlok, ay kahadlok. Wala tong atraso ninyo na ako. Naade, may atraso ni mo, Mare. Sa? Naade, may atraso. Wato, may atraso ni mo, Mare. Paminaw. Nahibaw kong magkita mo sa dagol. Gusto ko nga ipaabot mo kang dagol kini ako mensahe. Sure. Ipaabot yun niya ha. Ipaabot yung siguro niya. Sa mo na, Mare, ha? Ay, Ipaabot yun niya ha. Nakasabot ka? Mare. Pre, unsa ka? Nag-sleeping mo ka diha? Nagipadang mensahe, mga asawa, pre. May bitsa siya? Nagtuo siya ba ako ayaw makilioy? O sabi yung masahe, be? Di ano yung mensahe, pre. Dumata ni. Ay! What? Ano nagpapa ka? Mama niya ang mensahe para di mo, pre. Ipaabot ko doon mo ingon siya. Okay. Tagaan kang trabaho, Mikael, to. 500 ka na sugo. Wow, kanala. Usa mo na, pre, ha? O, diya, ha? Eh, unang sugo na ko di mo. Ingna siya nga. Usa ko dito. Usa ko dito, pre. Pasalamat to sa iyong mensahe. Ipaabot na niya dito ka. Ingna, pasalamat, ha? Kasabot ka! Ansa na kanot? Unsay tubag niya sa akong mensahe? Mau niya ang tubag, mamay. Ano ba? Gusto magbukan mo kanot? Sip pasabot ato. Salamat ko naman, eh. Adi ay, salamat ha. Pwes, ingna siya. Agoy! Ni apa ay. Usa ka ni, ma'am. Kaduha mo lang ito. Usa ibot pasabot ato. Tubag sa iyang pasalamat. Buti pasabot ato. Wala sa kaya. Usa. Og mag-message pa gani siya. Sundang na akong i-reply niya. Ay! Sakita sa panin mo yung burmasukbag. Kita sakita. Usay mo, di ba sabot to? Wa ko no sapay yan, pre. Ay, gusto ko sa patay. Ingna siya, pues. Ingna, ha? Ingna. Ingna siya nga. Pre, kadiyo sa pre. Marusahin ako, pre. Marusahin ako, pre. Marusahin ako. Di na madakay. Huwag pa kayo sakbuhan na. Risahin na ka. Barok. Marusahin ako kay sundang na may nagpaabot ako dito, pre. Mga akong problema kay moron dako gyud bayong away sa kong asawa taon og ako. Gusto na ko masito lamin 2 taon pero hadlok man ko basig sakit tayo lang hinuon mi sa usa na mo. So ko buhaton ni, bam. Balihog ko na mabasa diha nga padadaan na kulata, ha? Mada pa ni polis, basitol ka ko niya akong asawa dad ug ni polis. Palihog tabagi ko ninyo bi.
Unsa man kung kamoy pasultihon, dagol. Hello, Ate Pres. May adlaw. May adlaw, Ate Pres. Thank you sa tanan itong mga listeners. Salamat kayo. Thank you, Lord. Thank you, Mama Mary, sa tanan. Sa tanan itong mga kaigsunan sa Kabisayan o Mindanao. Sa tanan mga tao, kanunay may gamit sa ito ang Sed Panyawan Coffee Mix. Boy, atong ipainom sa mga tao diha. Kaya, Sed Panyawan Coffee Mix. Ang bitter nga makapabetter sa ito ang kalawasan. The best kayo na kondisyon kita matrabaho. Good morning natong tanan diha. Okay, Ate Pres? Okay, pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutas sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inomdaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo maugapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka makaon sa imong pariudto. Maugapon ning kagabi, sari pa ka makaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya doon na problema bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, di na mo anging mahadlok. Tugod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo, anang atong debate bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Kung sa tanan na itong mga kaigsoon nang naghimog number 1 sa ito ang Sedleniment Oil, thank you kayo ninyong tanan. Kamu na sayon kung sa ka-epektibo kung ito ang Sedleniment Oil. Nga tinudbuwag tal sa itong panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos, kabataan. Ili kayo pagkita sa ringgi kung mga haplas ta sa Sedleniment Oil nga anar na ito. Mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Sa butika rin mga ikson. Sa butika rin ka to, mapalit ang tinuod nga haplas Sedleniment Oil. Wag na ibligas gawas kamsa. Wag na sa gawas sa butika rin na ang atong tinuod nga haplas nga Sedleniment Oil nga napatunalas mga katawhan jud gams. Og dili kali naman siya sa Facebook gams. Bisahan na to ang page sa Sed Marketing Panyawan Herbals Incorporated gams. Una na ron. Nya i-type na to ang Panyawan Herbals magigala. O yaw kalimot nga ato i-like ang page diha. Ya makita niya tanan ang mga genuine Sed Marketing products. Og ang mga Panyawan products Sed Marketing mapalit po nato sa Shopee. Shopee mga igsoon. Basta layo kay tas butika, Shopee, mo rin sa tinuod. Shopee, basta layo. Og dool, siyempre, butika rin yung tagams. Kaya na, layo na. Basta wag na ibaligya sa gawas mga igsoon. Dagan kayo salamat mga igsoon. Kung ito talagang inuha mga panit to, yung labi ng madanagan na itong sugang color. Salamat. Og ayo, imintin naman ninyo, ha? Ayo ka makalimot sa itong celebrity ko, Chick Beauty Soap, ha? Labi na ninyo na amoy mga shows, maatin mong mga contest. Sa celebrity ko, Chick Beauty Soap, sa inyo pong pangaligo, and then, sa di pa mo mag-wear og makeup, pang nito, mga halamos lang, pwede na sad mo inyong gamiton. Doon na ganyan mga sangkap, mga glutathione o papaya extra, karon magpabilin nga younger looking kutis artista o kutis porcelana atong mga panit. Kung doon mga dead skin mo pero sad kini sila tungod sa mga sangkap natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Sa celebrity ko Chick Beauty Soap adun na tatak nga Sed Marketing. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Dudong Dagol, Ate Pres. Dagol. Kanis Dudong Dagol taon, nakasawang, murag ni kumikal ilaha, Ate Pres. No? Murag kumikal sakit. Katong sa ito kumikal ako, katong maningil sa utang. Maningil? Mao rin eh. Maningil sa utang ba nga, kani bawi ay, pabawi dito sa kuhan, magbawi ba? Karon lain na ilaha, kay padadag sukmag, padadag tamparos. Moto si ang yang amigo taon ay ni-resign. Grabe. Paito po na anawin. Maayo ba kanya, Ate Pres? Maayo ba rin namin yan? Wako kasuwahi pa, wako kitaan yung problema. Nakay masugot. Nakay masugot nga mo na himuong ko. Kaling tunga center ba nga hatod sa dito niya gibuhat siya messenger Ate Pres. So unya na to ang messenger nga muuntaran niya kasi paon siya. Ay ba Mutlon ta mo kani bitaw na yung naanin nga. Di ba pasabot kani ang sagpa eto speaker na hinumdum nung kung nakita ko sa ka kana usa ka portion sa siyo usa ka
bahin sila sa salida nga kada bitong tangagon ang baraha nga gamay, Nga? nya dawaton po dito sa laki. Aha. Nya bayot ang partner. Wa kayo ko Ay, kauyon. games man na, bam. Ha? Mga games Wa man ko na. kayo kauyon kay inig pa ka na sa kaming brother sa bayot. Dawaton po dito sa ngabil sa laki. Nya Oo niya. wa kayo ko kauyon, ha? kauyon. Ang kaganahan. Ice grabe ato ate pres. Katong ice nga iana sa lalaki. Nya, anaon sa mga babae. Wa ko kauyon di Lain ko kita ganahan. Di ko ganahan. Pati kayo nga duwa. Nabi games nga Bastos. pati no bastos kayo. Bastos kayo. Bisan to nakita nung ang Labis saging. na pa yan. Sabahan to ng huslap. Uy. Pati, uy. Bisan katong saging nga gunitan o nya ini kumastukan ilugay mga babae paak sa saging nga gunitan sa laki nga naglingkod dili kay ko kauyon. Bitaw. Di ko ba balik ta. Padayon inyo lan. Balik karaan. Putlon sa di ka ma'am ha? Balik na. Bitaw yung murag. Di ko Dili katuwa mayo. rin. Mikal ram na ilahat. Di mo na problema Aron nyo ha? Aron ang good makakatawa ta. Oh, araw lang yung taon mo Kunya kakatawa kaya ninyo. nakakita naman mi anin sa lidaha. Excuse me ha. Tidoda. Nakakita naman anin sa lidaha. Kita namin ay sa katong unsa to ate pres katong paningil-paningil. Oh, paningil Oh, niya. maor mo rin. Maor rin sa tuya. Amo ikatambang nyo doon ha. Pagpakong naman Kaya panglaba mo eh. Laba. Laba mo. Panglaba na lang mo mayo. diya, Oh, tagi. Murag ikaw ba men? Atay babasa diya ba nga? Ay kung ina naagap na ba? Agre di ko tuwa. Na ate mabasa. Arita mulingi diri sa Old Testament. Nga, nay. Yeah. Genesis 1 versikulo 27. Ngadtos unahan. No. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae sama siyang dagway. Ug gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Karon, Karon. ako ning gibasa kay kadtong nahitabo nila unsaon pa man katuman diri sa giingon gisugod Ginoo nga lukpan niyo paganak og dagan unsaon pa man pagkatuman kay di ay ang ilahang sitwasyon takong tanaw Goliath way gugma. Wa sa lay gugma. Oh, ito. Oh, walay gugma. Mura manig mahasakay dito gingon pa di robod. Nay pasagpa, ay pasagpa. Nay kulata, Kulata, kulata. Oh. Kanang nang, way gugma ang iyong panagtipon. Way gugma. Kay bisag wa pa ipadala ang sagpa nga tuslaing naong, kadtong sukma nga tuslaing naong, Ah. daan gyud nga murag kuwang ang kainit sa gugma nga tus yang bana ang asawa kay. Tinaw. Sige am nagsikasing kay no. Sukol ka na ko. Tinaw. Pwede din ang asawa yung nanaon na yang bana. Kana di na ang bana may kulata sa asawa. Pagkasal Ang nila- asawa na may kulata sa bana. Kasal nila, Niya. nasabot na sila mag-anandaan. Nya, hilak ba siya agbayo bam? Kay nilakaw yung bana kay wa siya kabaos. O tanaw. Uy, ayo. Oy. Ay nalang nagbalikan dito dong ay. Ay labalik ka. Ay nagbalikan kay wa may kun. Wa pagkuan kanyo pagpuyo ay. Bitaw. Unya naapa mo bugas diha. Naapoy nakapanglaban na mo. Sige lang mag-away. Anya. Dili matunhay ang inyong pagpuyo. Bitaw. Oh, dili matunhay. Why gugma? Kung magtiayon ng gani, dapat na agoy gugma usag-usa aron malinaw ng inyong pagpuyo. Ha? Kana. Oh. Ug maabot ka ning adlaw kasi nga na ang babae may sinder laki. Ang lalaki. Ang lalaki may sinder? Lita mo ikuan. Lita mo Dili di silita may sinder? Dagol. Dagol. Ah. Kanang na ang unsa man, di ka ganahan nga ilisa na nimo pras namo. May langgaon biya me. Salamat ako dagan ng tulumanon. Tuwa na ko ang puzzle, Tihon.